Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa tanang mga santos. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 12. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli og kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kun biay-biayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o Kristo.